Hi guys, maayong adlaw. It's me, Habibi. Hoy, mali. So karon nga day guys is na ako diri sa Davao, diri sa anything, everything na shop diri sa Matina at bangra ni siya sa Matina Galliera. So na ako diri guys kay nakabalita ko nga 10% discount sila karon kay third year anniversary sa ilahang shop. So ni anhi dayon ko guys kay mag-hoard ko og Mega C. So pagsulod pa lang nako nakita dayon ako si Mega C guys. Pakatawa-katawa lang ko dara guys kay mura ko og naaba sa ako ang blazer. Charis. Human ako pangita kay Mega C, nakit-an dayon ako si Habibi. Uy, si owner na adiri. Nakalitan ko guys kay Habibi Skincare raman na akong gipangita diri ang ilang lotion og ilahang sunscreen. Pero ang owner akong nakitaan guys, si Miss Krisa. Huy, kaswerte ba? Paaper-aper pa ko, mangayo ko ang lotion ron. Huy. No stock ang Habibi sunscreen. Sold out. Sold out. Kita gawa lang. Yes, kung stress ka ani ma'am, kung wala mong stress kay mga magkaroon imong pagtulog. Ay endorsements lang. Ay charot lang. Yes, balidag ka. Sa bungan.